Sige. Next question. Dahil ta ni Birhen Maria nga about po ng ampo ba nga about Japon ni Maria nga aba Ginoong Mariana ba nga mga ano na ganyan mga rosaryo gani. Yeah. Sibo na siya sa Biblia. Haskang Sibu Sibu kay na oy. Ngano man tungod kay ang Santo Rosario mo ang compendium hinamubo gisamarize nga pulong sa Dios nga gipaagis pag-ampo. Kanang Hail Mary na sa Biblia na St. Luke chapter 1 verse 28. Kanang tawag ining Mother of God or Mother of my Lord na sa Biblia na St. Luke chapter 1 verse 43. St. Matthew chapter 6, ha? Gisugo ba na ni Ginoong Hesukristo nga kanaina ng ampua nga magkuan og mga kanaban. Dili naman may kinahanglan pang suguon basta maayong butang, maayo mo ginang himuon. Nga ang mahal nga Birhen Maria sulti ana. St. Luke chapter 1 verse 48, sukad karon ang tanang kaliwatan magngalan na og bulahan. Wa gingon nga ang tanang kaliwatan magod it refers to persons nga nag-exist tanang panahon. So tanang kaliwatan magkalan nag bulahan. Subot pasabot obligado shall god ang gigamit. Nga bang yun nga aba Ginoong Maria na puno ka sa grasya na sakto na? Sakto biblical bi ana. Nga aba Ginoong Hail Mary full of grace biblical na eh. Kanang Ginoong Maria. Sa translation siguro ang imo gikuan ang translation. Kaya ang original ana sa Latin kita na siya Ave Gratia Plena. Kanang gingon nga aba Ginoong Maria pag abot sa mga Espanyol dili gi-translate sa Old Tagalog. Even gani babae kani adto tawagon nga gitawag og Ginoo. Ngano man kay basa naa kay katungdanan sa society. Basa na katungdanan sa society ginatawag ang Ginoo. Mura bag katong sa mga babae sa Malolos ba? Nga gisultian ni Rizal mga Ginoong katong mga babae, Ginoo ang iyang tawag ini gigamit. Ngano man kay paghatag og honor sa mga babae kaniadto. Same po na sa balaang kasulatan. Wala may pag-translate sa Tagalog, wala may laing term gigamit. So in honor sa mahal nga Birhen, ang instead of tawag ining mingon sila Aba Maria, gibutangan nila og adjective nga Ginoo. It refers to the dignity of the Blessed Virgin Mary nga gihatag sa Dios dito niya. Kay wala maguna ingon nga sa mga apostol nga kana mo nang ampua ina wa jud na. Dili oy, ang sulti sa mahal nga Birhen sukad karon ang tanang kaliwatan magalan na og bulahan. Kisa madion na mitawag niya bulahan. Dito minanundog. Ang anghel mismo gisugo sa Dios. Hail full of grace. Ang anghel man to. Dili oy, ingon gani niya sukad karon ang tanang kaliwatan magalan na og bulahan. Ano ba? Para tawag ini magkuan na to ba? Ang simbahang Katolika kung unsa nakasulat sa Biblia mao na ang amuang gibasihan sa amuang pag-ampo. Karon, kanang pag-ingon nga sa mahal nga Birhen nga sukad karon ang tanang kaliwatan magalan na og bulahan, dili mo pwede mag-imbento og amo. Kay pangitaan na pinmin ninyo sita sa Biblia kami mag-imbento. Mao na nga para perfect and at the same time klaro gyud nga biblical ang paghatag og pasidungog sa mahal nga Birhen. Mao nang gigamit ang pulong sa anghel St. Luke chapter 1 verse 28 nga niingon ang anghel, "Hail full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women." So, mo na mo gamiton nga sala na. Nya kapila na gabalik-balik, kapila na gabalik-balik bro. Tanang kaliwatan gani no. Pag yung tanang kaliwatan tanang panahon. Di lang kaysa usa ka panahon. Digo. Dili ba kay sakto na to ba? Magbutang tag common sense ba? Ang ampo magud ana. Tanang panahon kung baga. Di ba panalangin na siya ba pag ampo na siya bro? Mo bata among giampo. No. Mo bata among giampo. Mo bata among giampo. Ampo. Dili mo guna sa simbahang Katolika. Kanang ingon nga Holy Mary Mother of God pray for us sinners. Tubag na simbahang Katolika mo ni pangaliyo po sa simbahang Katolika after the angelic salutation or paghatag og pasidungog sa mahal nga Birhen nangayo nagpakitabang mo bitaw tawag ining pray for us wa man gingon nga we will worship you no dili na mo oy tawag anang among ang unya sure ba ta nga dunggon tanan ni Birhen Maria nga tawo ra man siya
St. James chapter 5 verse 16, ang pag-ampo sa taong matarong dako kahimuan. Dunggon sa mga birhen labi na kiyang kaliwat, dunggon ay. Engon gunya, sukad karon ang tanang kaliwatan magnalan na og bulahan. Kadungog koy. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.